Sospek sa pagpamusil sa barangay Tanod sa Pahod, Dakbayan sa Lapu-Lapu na sikop. Si Luan Mirundina sa report. Pasado alas 12 sa gabi niadtong Lunes, nalabyan ni BPSO Easter Jess Mercader ang upat ka mga lalaki nga nag-inom sa may kawayanan sa sitio Kamanggahan 1, Barangay Paho. Iya kining gisita samtang luwan sa iyang motorsiklo. Ang tanod nga padung mopauli niadtong higayuna gisundan sa duha ka mga lalaki nga nagsakay usab sa ilang motorsiklo o gipusil pag-abot niini sa Sangi Gate. Nahiagom og sabad pinusilan sa dughan, tiyan og kamot ang tanod apan luwas na kini sa makuyaw nga kahimtang. Ilang gisita nga kuan katong namusil si Jess nakadagan pa dito hanto dito sa ilaha. Pagdagan nila ni backing to katong nagmotor, ang katong nagbarikid mao na puy gitirahan, mo to nanagan sila. Base sa testimonya sa biktima, mihimo dayon og hot pursuit operation ang mga sakop sa Station 3 ug nasikop si Jason Vilos, 34 anyos, kagahapon mga pasado alas 8 sa buntag didto sa may sitio Kamansi. Before gisita man siya niya, gibalikan siya ba? Nasuko siguro. Pero doon na po sila previous nga grudges. Sa una niya, na segundahan, mauna nga bisita siya, moto nga nibalik, gipusil. Ang suspitsado may pending warrant of arrest usab sa kasong homicide. Sa pagkakutlo ning balita, wala pa makuhai og habig ang suspitsado. Uban ni Godfrey Rilien, Luan Mirundina, Balitang Besdak.